Gibuot og pasidungog ang GMA Network programs ug personalities sa Anak TV Seal Awards 2024. Ani report. Gipasidunggan sa Anak TV Seal Awards 2024 ang pipila ka programa sa GMA Network. Usa sa household favorite programs ang 24 oras. Nahatagan sabog Anak TV Seal ang 24 oras weekend ug ang balitang hali sa GMA Integrated News. Lakip mga programa sa GMA Regional TV sama sa Balitang Bisdak, One North Central Luzon ug One Western Visayas. Ang mga pasidungog gidawat ni GMA Senior Vice President and Head for Integrated News, Regional TV and Synergy, Oliver Victor B. Amoroso. GMA Vice President and Deputy Head for News Programs and Specials, Michelle Seva. Ug uban pang opisyal sa GMA Integrated News. Gihatagan sabog Anak TV Seal ang New Heroes of the Game, Game On, ug New Heroes of the Game opening ceremony sa GMA Synergy. Duna say Anak TV Seal ang AHA, All Out Sundays, Amazing Earth, Born to be Wild, Daig Kayo ng Lola Ko, Family Feud, I Believe, Pepito Manoloto, Sarap Diba, The Voice Generations, TikTok Clock, Biyahe ni Drew, Farm to Table, Good News, I Wonder ug Pinasarap. Midawat sabog pasidungog ang pipila ka kapuso personalities sama nila Kuya Kim Atienza, Christian Bautista, Mark Bautista ug Stel sa SB19. Household favorite program sab ang Family Feud, Eyewitness, Kapuso Mo Jessica Soho, Pepito Manaloto ug Pulang Araw. Midaog isip Anak TV female makabata star for television sila Pulang Araw star Barbie Forteza, unang hirit host Shaira Diaz ug may Ilonggo girl star Jillian Ward. Daog sab isip Anak TV male makabata star for television sila Alden Richards ug Michael V. Samtang makabata Hall of Fame awardee si Drew Arellano. Gibotohan sa libuan ka mga ginikanan ug professionals isip child-friendly ug child-sensitive nga rekomendado alang sa mga bata ug pamilya ang mga programa nga giila sa Anak TV Seal Awards. Sara Hilomen Velasco, 1 Mindanao.